Ay, nadap ko ito, kumpanya naman niya. Uy, ilang pamutaw. Pamutaw niya. Hello, Mike Tess. Hala, isa may sunata. Ikaw na, Bok? Ikaw na nagsunata? Ah. Ano ba kay tanawon kung nana ba ko'y tingog? Nana ko'y tingog diya mga bahay? Tanaw daw, ato das kong live kung nana ba ko'y tingog. Hello, Mike Tess. Hello, Mike Tess. Tanawa daw, nana ko'y tingog. Hello, hello, Philippines. Nana tayo tingog diha. Nana ko'y tingog diha mga bay. Nana ko'y tingog diha. Madungog na ninyo akong tingog. Ambot na tingala kung anong wala tayo tingog. Akong giingnan akong admin nga i-check daw ba yung anong walay tingog niya itong live. Nawa daw ninyo diha kung nabay comment o wala. Hello, hello Mike Tess. Naka-live da ba ko, Bok? Naitingog? Bok. Nag-live manggod ko karon tanawa kung nabay tingog. Na ko'y live diya wala. Nana ko'y tingog diha mga bay. Wala, Nana. Nana. Nana ko'y tingog, no? Nawala na sad naghang ang atong live. Wala. Humana taglutog snacks. Ay. Tanawa akong live sa ang atong live karon na ako ta sa usa ka cellphone. Nagnganga naman lang. Agoy. Naghang man atong live diha oy. Mupadol ta sa piso wifi. Mupadol ta sa piso wifi ba kay naghang lagi. Kaabog ba diri libre pulbos? Libre pulbos abog kayo. Ay ate. Asa naman ang wifi uy? Sige magkawala. Kanang imo ra may wang. Lalo man na uy, palaway lagi sa akong cellphone. Sila lagi dili lagi. Sa kuha kay sige kawala. Na mura. Naapa ko diha, live pa ko. Sige kuan kaning connecting niya, finish ko no. Sa kuha man mga way, ni kunik ra ko diri. Suko ko koy nakikunik ra ko. Ora niya kikunik ya suko. Nara, nikunik ra ko diri sa ilang piso wifi. Ala, unsa may bunyag ani kuya? Ano man jud ay bunyag kuya? Walay bunyag ni, binyagan. Binyagan ang piso wifi. Paduguan, ihawan og sunoy. Ha? Paduguan, ihawan og sunoy. Nara ko diha mga bay, nara tong live diha. Okay ra, unfleck ra tong kuan diha pilik mata. Unfleck ra to pilik mata. Oh. Palit na mo sa itong ipamutang sa eyelash. Barato ra kayo. Mutaas ra natural liter. Hi Choy! Kumusta ka Choy? Hi sa diri Choy! Ta si Choy oh. Kitang bila tulay purul. Choy, diin man kagikan Choy. Araw si Soy. Soy, padapli na, maligsan ka. Oh,
Oh, sige naglakaw na, walay mas-mas, walay purol, walay chinilas. Kay imong purolan, imong chinilasan, ilabay raman hubuon. Mapay wa. Nikunik sad mo sa piso wifi. Si Dudong ko piso wifi sad siya. Kusog ra sa imo ha. Kusog lagi sa imo unsang silpuna na imo ha. Kusog lagi siya sa kuan ko yan no. Nya ngano man dili man kay siya sa kuan. Imo ha dong. Dudong ko. Imo unsa man imo ha, wifi? Why dita? Aw dita ra dai siya. Why kam kanta buang ko? 5. Mo ba kam kanta? Assalamualaikum ya Sadiq. Katong taga kan? Taga Lite. Samar Lite be. Asa man siya ni suod siya? Nya ni kanta. Assalamualaikum ya Sadiq. Kumusta? Kumusta man mga bay? Wala gi comment. Way comment book. Unsa man iyang gikanta? Just once. Mega love shout out sa tanan. Hello, walay comment. Naana ko'y tingog karon dili na bungol. Ngano man to ganina na bungol man. Siguro tungod to sa ako ang kuano. Tungod siguro to sa ako ang live ganina katong sa nanganak ang akong tiri. Kay nakita man ang mga dugo-dugo sa iring. Mao siguro to nga naingon ato. Nakita ang dugo sa iring. Banha kay mga bayan kay naman may dapling kalsada. Libre ang pulbos diring dapita. Askang abuga wala joy ulan pila na kaadlaw. Wani ulan diri gahapon kuya? Wani ulan diri gahapon kay kusog ang ulan sa amo ha. Ngano man isutunggan dili man ulanon. Ang ibo sige maguwan sa ibo. Sa mga gwapo ra kay mga tao diri. Mga gwapo ra kay mong walay ulan. Walay comment. Walay comment, di ko kita sa inyong comment mga bay. Magpadayon na ta sa atong pagluto. Magpadayon na ta sa atong pagluto. Wa pa kumahuman. Kay tungod. Kay tungod. Thank you guys sa inyong mga orders ha. Everyday I love you sa tanan mga nag-orders kada adlaw. Salamat kay wala na lang akong ibang post ang mga orders. Kay mostly mga suki na gid nako ang mga nagbalik-balik o nagbalik-balik. Nagbalik-balik og order ang mga suki. O diha ra mo ha. Hayag na ta karon, hayag na kay nanay suga. I can make it through the rain. Kabsa nga usa ka kaldero is nahurot na. Dukot na lang mga higala. So kisay kaon dag dukot. Dili ba kay siya dukot? Maro. Dili kay siya dukot. Happy birthday di ay sa baby girl ni Marina Suma Vlog. Kay Ate Pearl, happy birthday ate. Hala ayam di kong pagtuon. Ito nga dahil ko ron. Time sa ate ha, magukod ra ko diha. Wala na may sudan man. Purot na ang sudan mga bay. Purot na ang sudan. Kanina lang nabilin. Bagong luto. Adobong manok. O adobong mamoy. Puro adobo na lang. Wala na ilain. Sinaw na atong mga kuan. Naitulo na lang kamaha. Hurot na. Mga snack na hurot sad. Ang saging nga prito. Gitilaan ra. Ang saging nga pinirito. Dali na kayo na hurot. Ug asa inyong mga comment karon ang problema na sad nako ang inyong comment kay dili makita ang inyong comment. Mega love shoutout sa akong baby boy, akong Rapi boy nag-watch siya karon.
Lang, nag-module na ka diya ha. Module na mo ni kuya. Ina si kuya module ha. Para ni uli na ako, mawala akong kapoy. Kaya nag-module na ako mga langlang. Kaya magluto na sad ko karon og. Magluto na sad ko og. Asa man tong pitsil ni mo, Bok? Bok! Box! Pitsil ni mo, Bi, kay magkuhan lang ko gamay. Magluto lang ko gamay, Jod. Mga 20 ba ka bukro. Mga layas na si Dodo. Jumbo hotdog